and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Tana. Di na to taasog istorya to nga kuan kay murag man ng suhito-suhito maitsantag iring na. Tana. Atong istorya, Osmirasol siya. Tana, kuyaw ginis budiday na. Tanator o kamong. Oh, nganong niya naman sab mo? Mayong udto, Bradger. Tay, kalma lang. Ato sila mga bisita, tay. Dabuang na mo. Hashtag kariming. Mutaggal ba mo yung mga tawa na? Basta mga gwapuhon, Bradger. Karing, ayuhon yun, miss, pagtagad. Oh, kita mo. Kita mo niya kung da. Gusto mo yun eh? Uy, Di mi mahadlok ana og bindita, Bradger. Ugay. Kay gikan pa in taon ming nangumpisal, kunya nangalawat pag yun ni. oh, come on. Tay, husto na be. Dili na to sila mga kaaway, tay. Una, Watib, si Watib. bitaw. Kauban naman ko ta, Bradger. Bisag pangutanon pa ni mo si Brad Ili ba? Toribio. Toribio, dali. Ato tas teres magsultihan ay. Ay, arang-arang. Excuse me, Bradger. Kita sa show. Magsultihan na ita. Sige, Meng. Mga hanggaw mong tingali mong tanan. Kumusta naman ka, Mer? Okay lang, Toribio. Abi ni mo, Mer. Niyagid mi karon aron ipaibaw nimo nga kutob na lang ining adlaw. Di namin nimo makita hangtod sa hangtod. Ha? Time pa una. Di ba matod di mo nga imo kong tabangan bahin sa mga bulawan? Maura to'y akong matabang nimo, Mer. Sunda lang itong tanan akong gisulti nimo. Tabangi ang tanang mga tao nga nagkalisod. Pero, yun na. Wa ko makasabot ini. Asa man di mo paingon? Sa ako nang giingon nimo, kining lawas ni Toribio, temporaryo ra ni nga akong giwaman. Pero di ko magdugay din tungod ining akong misyon. Bangag sa ilong. Unsa man gid imong misyon? Lisod ang akong misyon, Mer. Tungod kay gipabalik ko sa Ginoo aron usbon ako ang kinaiya ni Dindo. Aron unta siya mabuutan. Pero subo lang kayo nga palandungon tungod kay naghari sa iyang kaugalingon ang katig-a og kahakog. Bangag sa ilong. Tingali. Kung magpabilin pa kag dugay din makatabang siguro ko nimo si mong misyon. Ay na napagunahunaan na, Mer. Hinoon ang akong hangyo ra gyud nimo nga magbantay lang yung kakanunay sa imong kaugalingon. Ampingi kanunay ang imong kaugalingon tungod kay delikado kayo ang pagkatao ni Dindo. Bangag siyang ilong. Wa ko mahadlok niya bisag gamay. O nga, ilang good pagkumpiyansa. Ha? Ilabi na nga naibaw yun siya nga naan mo ang mga bulawan. Pero, tinuod ba yun nga karon na lang yun kakutob? O, Mer. Busa, ampingi gid kanunay ang imong kaugalingon, ha? Salamat. O, tuod di ay. Bahin ba ni Budiday? Ayaw sa mo pagkumpiyansa ni Budiday din kay kunay mo ayaw na ninyo siya papuya din kay naibaw ko nga gigamit ra siya ni Dindo. Salamat kayo sa tanan nimong gitambag nako, Toribio. Ang tanan ako ginasundon. Salamat kayo, Mer. Pero, mas maayo siguro nga mga uno na ta. Ayaw na mo paglakaw. Mangaon? Oh. Sige. Mangaon ta. Ay, kadiyot ha kayo magpaandam kong pagkaon para nato. Naunsa naman yung kalakihatin tay, ha? Nga mura na magmanga, nayabag na ng imong mga anak. Ay, paghilom gani diha, Bidjere.
Sa hilom! Ha! Nagdungan pa silang upat og pangaon. Ay, giagda bitaw kag apil, wa man sa kamudungan nila. Na, kinsa may ganahan makigdungan og kaon ng mga panuway. Ay, paghilom lagi diha, Jerry, kay madunggan ka. Walang madungan ko. Ikaw ba? Ikaw sa ba, Tintay? Unsa man? Nga nang may uyon-uyon mo lang sa ka ng imong mga anak. Ay, baya ka. Ang naman sa mga saba kung naa pa may mga bisita. Bisan pa! Mindset ba, mindset? Imo lang silang balungong. Ay, sus, ayaw gyud kong ipariha di mo, Jerry. Kay ako, wag gyud ko magkuwang anang atong mga anak. Ay, hilam na Tintay, oy. Oh, konsentidor ka nga inahan. Bisag nahibaw kang di husto, imo gi silang uyon-uyonan. Ay, ikaw may paghilom diha. Makalagot yung kay Jerry, ha? Ay, sus, kalamit ba gyud mo. Ha? Sus, ganahan di ko makiglalis ni mo eh. Ako Ganahan gi- sa kong tubay ni mo. Ako gi maglagot ini. Oh. Ha? Ako'y taga din hitintay. Nalimot ka? Ako'y amahan ining panimaya. Ay, wa may nangilog di mo, anak. Banga naman dig amahan ka, ha? Naglagot na gunigyon ko ninyong tanan, Tintay. Naunsa ka? Naglagot na gyud ko ninyong tanan. Pulos na gyud mo mga supakira kayo. Ha? Wala mo magtanaw sa atong seguridad din eh. Tabla ray. Tabla ray naghikog ninyo din eh. May pamaghikog lang mong tinuod. Ka! Ha! Why mindset? Abu, ang gining tawhana ay. Mura naman hinuon ni siya niyawaan din, he? Kumusta, Budiday? Ay, ni agyag ko karon din daw. Kay? Nakoy important to tell you. Oh, sige. This is important. Sulti dayon kay ganahan na kay aming maminaw na mo. Sige na. Kining koan ba? Akong napanidaan sila si Mirasol o si Remeng dito sa underground. Mo ba? Unya. O sabay imong napalitan, Budiday, ha? Nakitaan na ko silang duha nga. Giirog nila kitong layaw sa aparador. Unya to, doon na sila giablihan dito sa Saug. O naapagadalang underground pagyad. Ginanod sila dito. Ako silang nadunggan nga nagistoryahan. Unya, ha? Unsa may imong nadunggan, ha? Sulti. Ang akong nadunggan nga nagisgot silang mga bulawan. Wow! Mga bulawan. Mauna to rin. Mauna ang dungga ni Budiday. Sige, Budiday. Padayon. Unsa pa imong nadunggan, ha? Nagisgot sila nga wa sila sultihan si bisan kinsa. Unya kanaw, sikreto ra kanaw to nila. Unya. Nakakita ka ba silang giingon nga mga bulawan? Ay wa, Dames. Kay, wala naman kumalahos og sunod nila sa ikaduhang underground. Kay, hadlok man kong masaktan. Very good, Budiday. Very good. Nindot ang imong mga balita na mo karon. Pero, tempe din, tempe. Team. Oh, tempe. Time pa ba? Oh. Team. Oh, hanap din Eh, tempe ha. O samang yun ng mga bulawan. Ang bulawan ngayon ang gisgutan, Budiday. Bulawan to sa kong amahan. Nagikawat ni Arturo kaniadto. Ha? Really? Oh! Ang akong amahan mo ilabing adunahan din sa lungsod. Tangguhay. Ug sukad nga gikawat ni Arturo ang mga bulawan. Nahugno ang among mga negosyo. Nahurot ang among mga kabtangan. Tungod ni Arturo kaniadto. Oy, halanaw. Maldito day kay tos Arturo. Oo mo lang. Mo nang gusto nako ng bawion. Kaya kung mabawi na to, kamo nga mitabang nako karon. Mo'y una unyang mabulahan. Tinauna, Budiday. Mao nga palingkamot yun, ha? Ikaw may nagkapaboron kay tuwa magapuyo ba nila, ha? Ang palingkamot yun. Kung makuha ni mo katong yawi, Budiday, dali na lang unya kaayo nato ang pagsud dito sa underground ug mabawi na unya nato ang mga bulawan. Halanaw. Pero mura magnahadlok ko din daw. Nganong nahadlok man ka? Ay, ang ako rabaya gyud untang tuyo. Si Toribio ra.
Wala ba gyud ko mag-apas ang mga bulawan? Pastila ni mo budiday, uy. Ganong magluhon ako atong turibyo, ha? Di ba nagsabot naman ta? Nga makakita ka og mas gwapo pa yan turibyo. Kana. Pwede ka makita og mas labaw pa yan ni turibyo. Ilagang sayad sa Amerikano. Kung gusto ka puti na, dali ka ng panahon na makakita og Paris na binakon. Doon na kay kwarta budiday. But ka. Ug ako ipasalig nimo budiday. Yan na arami upan nimo. Dili ka na mo pasagdan. Sundan lang tong tanan na mong gisulti nimo. Kay kung makuha lang gito nimo ang yawi, sulbad na ang tanan. Bisag si Toribio paghihapon ng imong gusto. Maimo gyud unya siya. Bueno, Mirasol, salamat kayo sa tanan. Sa tinuod lang, wa ko makasabot sa akong gibati. Kung angay ba kong malipay sa akong nasaksihan karon, o angay ba kong mag-uol nga mubiya na day ka. Mirasol, kung may gahom pa lang unta ko nga mabalik na ko ang tanan, mas gustuhon pa unta na ko nga magpuyo kitang simple lang, nga malipayon, kaysa maligo sa mga bisyo na ko kaniadto. Dako kayo nga akong mga pagbasol sa akong kaugalingon. Ug nahibaw ko nga dako kayo nga akong kakuwang sa pagpakita sa dako na kong gugma diya nimo. Ug nasayod ko nga di gyud ko angay og takos para nimo, Mirasol. Tungod sa mga bisyo nga akong gipuy-an kaniadto. Gusto na. Gusto na. Pero wa ko'y mahimo. Nahukman ako sa atong magagahom. Ug bubalik na ko sa dapit nga akong nahimutangan. Kaniyot lang, Arturo. Ha? Gilitok na nimo nga akong pangan. Arturo, ayaw pagpiya. Dili ka lang. Dili ko gusto mo lang kakaroon din. Pero Magpabilin ka din hangtod nga iyak ang kuhaon. Arturo, ayaw paghikap na ko, Mirasol. Kay hugaw kong pagkatao. Arturo, kung doon sa may ibong nabuhat ka mga saka ni Anto, ako na itong gikalimtan ng tanan. Ang mahinungdanon ako, nga gihigugmati ka, labaw pa sa ibong mga saka na himo ka ni Anto. Mirasol. Arturo, Gusto na, Mirasol. Gusto na. Di ko gusto nga makakita nimo nga muhilag ka tungod nako. Naibaw ko kung unsa kabalaan ng imong pagkababay. Ug mao nay usa sinungdan kon nganong nibalik ko dinhi aron mapanalipdan ka nga di may tumpawak sa mga kamot ni Dindro. Arturo, ako pagayoon sa Ginoo nga di lang kaniya kuhaon. Nga unta, magpabilit ka uban ako hangtod sa atong kamatayon. Mirasol! Tay, O saan yung ginawa nga? Ganong bigakos ka man ni Anang Panuay! tay, kalma lang. Ah, teka na! O saan yung ginawa nga, ha? Mirasol! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!